Samdan ang usa ka magtutudlo human po sila sa iyang bana sulod sa iyang classroom pasado alas 7 kagrem buntag sa lungsod sa Tanawan, Leyte. Ani ang report ni Fem Ridumabo. Giyayungan na sa mga tinunan ng magtutudlo nga samdan human kini po sila sa iyang bana sud sa classroom. Gipo silang 48 anyos nga biktima sud sa usa ka pampublikong tungaan sa Tanawan, Leyte pasado alas 7 ganiyang buntag. Mato di Police Captain Carmelo Gacho, Tanawan Municipal Police Station Chief, nga ang biktima diha nasud sa tunghaan sa dihang niabot og kalitang iyang 46 anyos nga bana ug gipusil kini gamit ang kalibre 38 nga revolver. Naigo ang maestra sa iyang tuong nga abaga ug paa. Dali nga gikugos ug gidala sa iyang mga estudyante sa tambalanan ang biktima. Wala ra hinuilain pang naangin sa pagpamusil. Gilabay sa sospek ang pusil sa atop sa tapad nga building. Dali usab na karesponde ang kapulisan ug ilang naabta ng sospek nga dunay dala nga balisong ug nga nisway matud pa kini nga pasakitan ng iyang kaugalingon apan napugngan sa kapulisan. Gidakop ang sospek ug anaana sa kustodiya sa kapulisan. Nung nangyari po ang krimen na marami na pong mga estudyante na nasa paaralan, medyo nagkagulo po at kasalukuyan po after ng insidente po ma'am, sinispindi muna yung klase ng school authorities. Base sa inisyal nga investigasyon, buwag na ang duha sud na sa usa ka tuig. Wala na matud pa mag-uban sa usa ka panimay ang suspitsado ug ang biktima ug mga anak nila. Usa sa gitan-aw nga motibo sa krimen ang selo sa bana ngadto sa asawa. Ginagawang follow-up investigation ang tunay po na motibo kasi po yung lumalabas po ngayon yung yung talagang hindi magandang pagsasama nila. Ang dami nilang pinag-aawayan mag-asawa hanggang sa sa ganitong pangyayari. Posible po kaya selo, sir? Nagsiselos yung lalaki? Isa po yan sa mga tinitignan natin kasi sa interview natin sa mga possible witnesses, lumalabas na ganyan yung lalaki, ang daming iniisip na kung ano-ano. Kahit na hindi naman verified na impormasyon, ganun po ang iniisip. Kaya lagi niya pong ginaaway ang asawa niya. Ana-ana sa luwas nga kahimtang ang biktima o kasamtangang nagpaalim sa tambalanan. Ang suspitsado ang nagtingkagol na sa prisuhan. Kasong frustrated parricide ang giandam nga kaso batok sa dinakpan. Uban ni Clans Gabutin, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.